Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Yes! Ay! Adda manin na ilamang ko adilata. Ikabil kon itibag ka. Ay! Sana balay. Tasaan mo't akit kita ni Marikwanang tibag ka. Iso asa anak lata ang mabuking nga gipuslit itilako na. Marituyang, nakaluto ako ni ti pangaldawan ta. Ay, uwan maray. Mabalintan ti mapanmangan. Uwan maray. Maudi akton amangan. Tagawid akman pay. Inakman pay pakanintay po sa may maray. Sige nga rod, maray. Umuna akon amangan. Mangan kantulat ta inton umay ka. Aday ta. Nakaurnong akaw ni itidilata. Saan nga amo ni Marikwanang nga inutag ayaw awid dagitilako na. Ayos! Ay! Uray awan ni Balungkaw. Adalak ta basta. Hay! Nabsugak iti husto ah. Inibos ko ti sidan. Nay, nagbayag ka mo't anangan, maray. Ayun, maray. Nabsuga ko na. Naa. Inibos mo ti nga malukong nga adobo a manok? Ayun, maray. Ay na, nagimas. Naa. Sobra kamutan, maray. Si daon ta kumapay inton malam ti kagudwana. Tanapon no mo day tadakkel a malukong. Ha? Aya? Ay, kunak ano inted damday jay asida ek maray. Kanaga daw. Mala, agluto kan tumanan maray kuanan. Naa. Kalpasan anangal daw. Inyidanan iti tugaw sa agur oraok. Ay. Inaya ba tapno ada katulungak. Ngam di nakmat gayam matulungan. Mangirarit la iti makan. Naimbag ko mamon no saan ko asosilduan. Ne, agre-ring ti cellphone ko. Nalabit ani friend me anday tan. Ay, iso ko mangagpaisaw. Na, nimot marito yang dayta nakaturog di tatugawan, maray. Wan, maray. Ay, nakaturog. Idinto tada ka di nga agikil-kilo iti asukar alakom. Wan nga rod. Awan mo't maitultulong na kanyak. Ad-ado titurog na, ngam ti pa nagtrabaho na. Manungay nga oras, sakbay nga agrieng. Talo nga oras titurog na. Nukasta amalpas amangal daw. Na, kasano nakangarod amatulungan nukasta ngay. Ay, sana balay. Tao may itantay gayim ko at taga-ilay. Iso lang, tikad-kadwak di titersinak. Umay, inton madamdama. Ay, huwin Ay, nayan ni Marituyang. Awan sirbi na asuswelduam. Nagmayat ti maturaw. Nakariing kan, Marituyang. Sino day ta sa nga ilay, Marikwanang? Ni friend me an. Hello, manang. Naimbag man ta nakariing kan. Agim dudun yan sakit di day to abak. Akas laado ti kwarta na. Idinto taawan mo. Oh, apayakas dati panangkitam kanyak, manang. Ay, di nakmanawagan iti manang. Tagkaidagtan sa mo. Obeng ni friend me an ngam iti sika, Marituyang. Ay, apay nga da dito itirsina, Marikwanang. Lading itak nga ibaga, Marituyang. Ngam iso itan ti kaduak dito itirsina. Dito yun, ngagnaod. Kaltsak ngay. Agawid kan, Maray. Tasaan ka nakasapulan dito itirsina. Anya! Nay! Apay ngay akas ta, Maray! Basta agawid kan. Tasaan kagayam akasapulan. Ay, nanatuyang. Apay nakamisot ka magmag na.
Akaslad na kasuron mo, nana. Kasuron ko day agayom ni Marikwanang. Kunamlan asino ang napintas. Ninanami anti ibagbagayo. Napintas mo't day bakit nanatuyang? Hun nga raw. Kan napintas pa'y tibado na. Sana kas itidaster mo, amursan. Anya? Ibagbaga lang ni Jipo tipod na muna natuyang. Saan mo pa yung masukatan day ta duster mo? Idinsapay last week day ta. Anya alas tuway. 5 tikas tuy adaster ko niya. Kat agpapadang at datakop na itigayadan na, nana. Ha? Di ka kayo manlangan. Nauyaw kayaw. Na. Ay, kat pudno mat nga main adi na suksukatan tidaster na. Mas dawa ka. Imbakit di ata maanusan ni nanakwa ng akatulungan ni Tersina na. Imayak maribanang. Taday bagakken ka. Anya dayta, mare. Nakitam ka daing tay kadkadwa ni Marikwanang. Agnanaud kat itay jay balay na. Adan asawa na. Saan na nga asawa, maray? Ngumgayom na kanok. Apay, kan asino dayta agayom na? Naam-am mo na kano ijay ilay. Apay ngay nga agnanaod ijay balay na. Inayaban na kanaw akad kadwa na. Amukon. Tay nasa una kanyak agayom na. Nalastog kidian ni Marikwanang. Tanangalay te pakpakanan na. Ha? Uray sika, saan ka day? Pinakpakan na ka iti dua alawas no jak agkamali. Ha? Ang mas daawak. Ta sinukatan na kan kas katulungan na ijay tersena na. Lastog kidian? Na. Agin babak ng ngamay ni Marikwanang. Word maribanang. Agaw awis ni friend mi an ijay balay na. Kaya't mo ti umay. Agaliwaksay tayo umat sa bagay Alamaray, sumuro ta. Ingka nga rod agurbuatan tayin tayon, maray. Ni Mari tuyang ngay. Saan tayo kadi nga isurot? Saanon, maray? Jak kayat akad kadwa ti kusit ako, maray. Saan lang ako kusit? Agipuslit pa'y itilakok. Anya? Agipuslit itilakom? Wan. Masya na kankwa na. Ngam kasta mo ti aramin na. Libre mo ti kankanan na dito tirsinak. Ngam, di nanto pa'y maaramid dagiti ipaaramid ko kankwana. Iti 5 nga ibagak nga aramiden na, 2 laeng ti malpas na. Pahingay. Ang mga narigat mo ti ipapaaramid mo. Anya kumangay ti narigat di ti tersinak. Sa bagay nagalas ka ti ugali na Ay, jak magustuhan. Apay na natuyang, anya tiba gamtay may ka. Kun anya day tan nakabag nga awit mo? Ilako kumaken ka dagito adilata kwaraw. Tawan kwarta. Awan igatang ko iti bagas. Dilata? O kita aglalaok adilata. Ha? Nangalaam nga kadagita? Ginatang ko Di mo pa hilasidain. Gatangam ka din. Tapno adda kwarta. Saan ko agatangan day ta? Ang mga no dagita tay ko na dang impuslit mo iti tersina ni kagawad ko anang. Ha? Jak kaya ti agsida iti tinaktakaw. Ay. Awan ni Marikwanang. Nakarikop ti tersina na. Isa agundawayak daytoy. Nakpurusen dagiti mula na akamatis kan parya kan dadumapay. Nagko na nga may nga inikat na kas katulungan na dita tersina na. Mas nasirsiri ba ngam iti sika Marikwanang. Jake, ipakita to kan ni nanakwa ng dito a video. Nagalasang. Nagadot pinuros ni nanatuyang anatang.
Di na mo nakita tinaramid na. Ngumjak nagpadlaw. Ala, ipakitam to kininanakwanang. Bunjep, bakbakatan ni Nana Tuyang. Nga iti di na mula. Agyaman kami iti impasangom, friend Mayan. Nagado ti impasangom Wen tanagagat dagiti kakaanak kak anagluto. Kan naimas ti luto da. Ay wen, magusto ak ti luto da. Ay apay numanglokap ka iti restaurant mo, friend Mayan. Adamot ten dagita kakaanak am atagalutom. Wen ngagpaisoan niya. Kayat ko awan lang amin kadwak amang imaton. Kayat ko, dayjay adda kumamat katulungak. Ay siya kunti maysa. Uray siyak, kayat kumat. Sige Mangkita tayo iti mabalin tayong abangan apagbalinan tayo restaurant. Siya kunti makaammo iti pagpuunan. Ay na, nagsaya atan. Una na kwanang. Saan nga mo ni Nana Tuyang anaalaak iti video? Tibak bakutanon. Awan ti ammo ng aramidan. No di ti agala iti di nakukwa. Anya nga iti aramidam ita, Nana. Nasken abayadan na dagiti tinakaw na anatengkaw. Agasam ngay, nagadaw. Anya nga iti ibayad na. Katawan samot kwarta na. Basta bayadan na. Tano saan? I-post ko na iti a video kat iso ti kababae. Papayaban na kanina nakwanang iti barangay haul na natuyang. Apay ka now. Ang mga numultahan na ka. Gaputa nagtakaw ka itinatang na. Ha? Ingkan. Adda pa managnak na nagtakaw ka. Iso adikan makapaglibak. Anya pa managnak. Ti video ni Jipaot. In video na ka, kabayatan ti panagtakaw mo itinatang ni nanakwanang. Anya! Kababa hindi naramid mau, nanatuyang. Awan pagbayad ko maray. Iso nga rod nagtakaw, tawan kwarta. No kasta, ipost ko nga rod ti video. Kat mabuyad akadagiti ado at tao. Sikati maibabain. Ay ikwa maray. Mabalin ka di ati rice cooker ko lang nga hindi bayad ka. Anya, dayjay lang hindi bayad ka maray. Pagkawanan na ko kan kasyan na ka di Kinasyan ka, Marituyang. Inawat ka kas katulungak iti tersina. Ngam ado ti maday nga inararamid mo. Mananggon daway kalaunay. Libre lang arodan ti kanam. Sobra-sobra pay. Ngam takawan nakpailaang itilakaw. Ay, kuwang amen. Ay, santo na maulit, maray. Ikan ka ititangdan mo. Nga oray awan mo't maitultulong mo kanyak. Tasyak mo't laptati agong gunay. Ngam, nagabuso ka. Hawan kat babain mo Ay sana na maulit maray. Inawat ka lang arudan tapno ada pagsweldoam. Ngam takawan nakpay. Ay na wun Marituyang. Dakaminto ka ni Marikwanang tikaduan ni friend Mayan iti restaurant na. Tangdanan na kaminto. Addan to pagsweldoan May. Ay, imbag kayo pa'y maray. Tadan to pagsweldoan niyo. Ay, siyak nga ta. Saan nga tamot nga awatin day agayim ni Marikwanang? Ay, di uray taga-ugas lay ti plataw. Ay, day tatijak masungbatan, maray. Kasaritam ni Marikwanang. Apayan ni Marikwanang baak pa'y lati kasaritak ngay. Ti mismo agayim na? Ala Inkanto kasarita. Adda ita ditabalay ni Marikwanang. Intun umayabolan ti planok apan ang lukat iti restaurant ko tuyang. Ngamin, ado pa'y tinaskan nga si Kaswan, sakbay amang rugi kami. Saan nakadi mabalin nga awatan? Pasensya kang tuyang. Jak kaya tikaskan ka akusit.
Agipuslit iti lako kan agtatakaw iti nateng. Ha? Pasensya kan, ngam saan ka akayat akadwa. Sana balay, tapasitan tilakog dito istor ko. Apag isunto, inton manglukat ni friend Mayan iti restaurant na. Sigurado ka di amang rekap kan iti istor mo? Wan, maray, okay lang. Saan na bali tagjakmat gastusan di kwartak? No bilang mabanugak iti restaurant ni friend Mayan. O, di agi katak, katagistura manan. Sabagay Padasat pa'y itati agtrabaho iti restaurant. Ikan! Ikan nyo dita! Gumatang kayaw! Ikan! Ditoy! Ay umaya kun kwarog! Preskaw to'y lakok nga ikan! Kwarog! Hot! Oh, kita titimbak. Presko dagiti ikan. Bangaws kan kalunggaw. Sige, gumatangak. May 1 kilo abangaos. Sige, bit-bito mo. Tasal nga supaw. Tamay 1 kilo na ita. Ita mampay ngaglaklako ka iti ikan. Ipakitak ang nagbalbaliwa, kwaraw. Awan mangawak kanyak iti trabaho. Iso ngaglako-lako aklaangan iti ikan. Mayat ti kasta. Naimimas gayam ti taraon no nagtaod iti nagbannogan. Ay, pudnot ako namnana. Iso ahustol ti araramidam. Agtrabaho ka, tapno da kwartam. Adi ka kitagtakaw. Binalikas mo pa'y laang mo. Sige, ituloy mo ti agbalbaliw nana. Tapno agsaya ti biyag mo. Ay na toyang. Husto ti kuna ni Kwarog. Ituloy mo ti agbalbaliw. Tapno agsaya at ti biyag mo. Ala sigay! Dinan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Rebotazo. Sound effects Joffer Anas Basit. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Umay ko ireklamo da ito'y tanod ko ang kail. Awan magbasbasol ko. Apay nga ireklamo na akmatchip. Anya ayatin na pasama. Da kayo ki din atanaw. Di agre-rin niklamaw. Ay, apay di kay mabaing iti tataw. Kasanumat nga may. Indurunak nitong an. Dandaniak natin nagidya kanal na nakarugrugay. Aha, jakmat pinigsaan tinang idurong kanyan. Kasla kinidag kula ang sika. Anya asa na napigsa. Kadandaniak natin nagidya kanal. No natin nagak ijay. Di nabangbang sita kaon. Nagsuri ka di, kapitan. Di na ka no mapakawan. Sika mamati-matin nagidya nakarugrug ita kanal. Malaala di kaya pinabasulin. Hintay ki dilinisan di kanal. Aw, kita man day tang inaramid mo tungan. Aglinis tayo niti kanal at di na oras. Sikan tumat nga may. Ay, jak la kayak di mapanaglinis-linis di ta kanal maray. Uray bayadan dak, jak kayak. Kuna di kapitan nga amin alalaki, rumbang ang mapantumulong. Day ta kinarugit na. Ay pagpakawan mo ta. Nukasta, saan ka mapantumulong? Saan nga raud maray? Oh, kita pati ni kapitan aglinlinis mo, oh. Una, tayo suti kapitan. Di na kiramraman dita. Tadyak kayat na marugitan. Isudalag, taglinis. Ano to yan?
Ibaga mamat kini tata ba daw nga may tumulong aglinis dito yung kanal. Ay, aglinlinis kayo gayam dito'y kanal. Una na to yang. Sigay, ibagakan kwa na. Kita ama, uray ni Uncle Kao kat makipaglinlinis mate. Bye-bye tayo ko mga mina, hindi ta kanal. Datayon tumot lang tinakakaasay, no baybayan tayaw. No ngayag to daw, sigurado ang malayos tayo amin. Ay, wunan niya. Una, dalapusan at idanom day tabalayaw. Ay, wun, maawata kaun. Sigay, ibagakin ni tatam abadaw nga umay tumulaw. Ay, inak man ni durun-durun. No kayat now, sikat di ba pan tumulong nga glinize dito nakarugrugit ang kanal. Di ka lang mabaeng, si kalaangan tisan at tumulong. Boy-boyaang kidedat. Apay, dakais, nubuya kita. Pagsayaatan tayo mulaang dayta. Anya pagsayatan na sasawumay. Ay nabadong linisan dayta kanal tapnosan tayo ang malayaw. Malayos nga, agtal na ka man. Buyag man ni kumpare nga hindi nga trabaho. Sigurado, aso makintumanin tisikat na. Gantumang na. Adun tumanin na reklamo na. Tungan. Sige, iduron na kundi ta kanal. Sana ko na mabutang amatinag. Naglinisin na. Saan ka nga iduron? Ship. Ireklamo na manan ka ni kapitan nga. Mabutang kamot gayam. Ano kaya't mo iduron ka kat di iduron ka? Sige, takitaan taman no asino ka datatin napigpig sa nga gito round. Ay, sige man nga rod. Oops! Ay, dandanyak na tinaga. Hey! Hello, Pogi. Uy! Wow, chicks! Pintas! Ay, Owen. Kaslamat artista. Ay, Nakakatawa. Dandani ka natin nagdita kanal, Kwaro. amam muna! Mabalinti agpa itulad kan kay Jay Ili. Ay, una! Mabalin na ta. Ayo. Nagswerte ka matan ship. Warog. Panawan kantungan Ay. Umay kan, miss! Sige. Uy. Ay. Adamat ko mamangiduron kanyak. Tapno, adamat makakita kanyak nga napintas nga chick. Apa nakapandimit ka dito para daan niyaw? Ay, nalidayak nga rod. Naliday ka. Tapay. Ada chicks nga intulod ni ship kwarog ijay ile. Ay, nagpintas nga itatabad yung. Asla artista dajay. Nakakitaan na nga ito, Jay at chicks. Idi induron ko lang. Adamatan imasindag nga napintas nga chicks. Nay, mayat man nukas na. Ay, tatabad yung. Iduron nakman, barang no adati makita nga chicks. Ay, nagloko ka. Kaya't mo ngay durong ka? Win, kumapalak nga rot ka ni ship kwarog. Sige. Iduron ka, kastoy. Uy, mumat unay tatabad yung. Kahit kunam kaya mo ngay durong ka. Ay, may daro mo dumak lang ni. Nagpigsa mati pa nang iduron mo kanya kun. Mala tumadar ka ditan. Mga nod sa bali ang makakita king ka. Kahit katawaan na ka. Ay, oops, uy! Uy, kwartan sa matgatoy natapokan ditoy. Ne, Ay, kitain taman. agura kata ikatak di tapok na. Ay, nagswerte ka no kwarta na ita. Ay na, kwarta nga talaga. Uy, sagsasanga ribo na Ay, nagatuday ita kwartan. Agura kata bilangak man. 1,000, 2,000, 3,000. Uy, Kwarta nga paiso Ay, ada kwarta kon. Bak na nga kon. Siyak lako man tinduron mau. Nung nasakit mat ditoy agung ko. Dandani ak na ipasubsob ditoy tapok. Sa nabali tada kwarta mo tungay. Ay, mayak gam ti maiduron Nakapidod yung may sata, nun iti kwarta, maray. Sagsasangaribo ka, no, dyan napidod na. Ay, nagswerte, no, kasta. Induron ka, no, ni Kabadong. Idi na ipasubsob, ijay na nakita dyan nakupin, kan kataptapok, asag sa sangaribo. Nagmayaten nga istorya dayta, marikwana, kanimot kwarog. Idi induron jay tanod na,
Amaw no anya tinapasamak. Anya, maray. Adalim mamas abalasang, nagpaitulod kan kwa na ijay ilay. Ay sos. Mga sawan ni Kwarog no kasta. Masapul amamwan day to ni Inteng. Tap no maisaga na may ti panagkasaran ni Kwarog. Inteng, mga sawan san ni Kwarog. Ha? Ay, nagkuna? Ni Marikuanang. Ay. Saan pa'y kumaang mga asawa mo't ani Kwarog? Ide, kaya't mo ang mga asawan ni Kwarog. Ita, kontra amwon ang mga asawa. Jak pa'y kaya't buryas pala ang dagiti tarakan ko ababoy. Ay, kaya't mun samot ang maipada ni Kwarog kan ni Marikuanang abaak. Ay, saan ba? Kaya't ko ang makaasawa ma, jay nataraki aka anak. Ay, nagadon abaak dito barangay tayo. Saan mo nga inayon pa ni Kwarog aka anakam? Pagmuntungan, nag-date kami kini Dilayla. Dinakman paapalan mat nga. Apay kunam nga umapalakmat lang kanyam. Apay kit dinasan. Ngamen, adya napidot kumat nga kwarta. Agure kata, kay taam dia toy. Makita am dia toy. Ha? Sagsasangaribo mo't dayta. Induronak ni Tata Badong. Idi natumbak, nakitakmat dia toy nga kwarta. Ay, nagmayat ko man sakti nakabirok iti dayta kwarta. Apay si kaamin nante makabirok. Adya nga road chicks mo. Adya pa kwarta. Madi Una, tapno ada pag-date ni kini Dilayla. Ado ti pasaheros mo, ship! Ay, wan, sige, tamapan ko idan ilugan. Dinak dilapusan Anyamat dia toy nga, anayon nakmatlatan nga maidur-durunan. Badaw, dengdenggan na. Dengdenggan ka, Mike. Awan ti mailutok akanunta. Problema agpay tayo. Kawun tasi katirumbang agtrabaho. Apay, sakla amin ay. Ay kano na umakan, saan ka ngarudan amang mangan? Kita niya kitikat mo nga ramiday. Ay kaingag trabaho saan nga dakala dito'y balay nga uray itiawan? Wain, gininanaklain. Tapay ko mga ginanaka, nakabannog kam. Damagin na lakit amin ay. Nabannog ka nga, tog-tog-haw. Ay, aguray ka man to yan. Tadakit kita kaya para daan na kwarap. Ay sos, di mo yaw awan ti saritaan ta. Imbes amapan ka ag trabaho, day talatan ag tantanaw di tatawa ter arabidom. Ay, rumwara kong to yan. Mapanak aganawa. Anya ti anawam. Dagiti kalaban na kwaraw. Paray, kada kalaban na kwaraw kaya para daan na. Ay, wala. Nakitak mo det ha. Apay nga yan, nakatakdar ka mo yung lagitan. Sa dino ko maayat, ipapanam. Mapanang nga ron kumaganawa, paray. Di mapangka. Apay nga ibaw na ngay. Sige. Ay, nagano na kita kalaban na. Urayak latan amalpas at ilaban. Ayun, ay kamutin, paray. Kaslasan ka, kapitan. Intan. Hindi na iduron Kasi mo dakwaraw. Dayon sa mo dagidya, maskulado lalaki. Malaitan, paray. Sige, itan. Chip! Anya ka no? Abay, di mo nangag. Di kwarta na pidot mo. Kukuha dahi tamaskulado alakay. Diyak mat kayak nga itad Maminsan pa yata magak. No asino tinakapidot iti kwartak asag sa sangaribo. Anatin nagkaw. Iso dahi ito alakay. Ay, naapay nga idurunak nga pare. Tapno lumaban ka, paray. Sikat ti kapitan. Bay-bay am kiday, nagita adayo ng aglasto-lastog dito yung barangay tayo. Abay, asino kayo alakay? Syakti. Iso ti kapitan, dito yung kabildatan. Sige, paray, lumaban ka. Anya ko man si kati kapitan, ha? Agpapada kayo mat amin at akrot. Nagkunatakrot kami. Ay, awan imbagbagak. Managbabayan kami lang no, maminsan. Lumaban tayo no, kasta tagtagibasitan na tayo. Sige, sumugod tayo. Lumaban ka mo tiga. Ay, di na iduro na tatabadong. Ay, may kat data sure par ko.
Naglalaban da kapitan kan dagiti dayo ang naglalastog, maray. Jak man la nagbuy-buya. Wen ata saan mat ngamin alimaban ni Badong Mau. Nagbuybuya lang tinararamid na kan nagpalpalakpak. Iso nga road ajak nagbuya maray. Naglagto-lagto lang mat. Jak pa'y pulos nakita adi manog uray na minsan. Di mon istoryaan kanak ababaeng. Ngam, dakal magkit di, tinaitulong ni Badong Mau. Ang dami lang na itulong na maray. No awan anang idoron kan ni Kapitan na limaban, ay kat awan ati mapasamak. Nukasta. Ang dami lang ayam na itulong ni Badong Mau. Wen tapara doron. Mangibabain ka talaga, Badong. Mababainak iti aramid mo. Kagap-gapok iti gubatan. Kasta ti bagan. Anya gubatan. Saan kayo din nagubatan? Ginagapuat. Nagano ti kalaban. Imbag kumamot, ano limaban ka? Pulos matasaan. Nay, anya nga ti panagkunam, iya inaramid ka. Apan nang idoron ko kini kumpare ngayon tayong alumaban. Day ta, ti panpanakalmao. Kita mat. Kit nangabak ti kabildatan. Nujak indoron ni parenteng. Awan na, saan nangabak ti kabildatan? Nangabak tayo ang kail. Tataray dagiti kalaban tayo. Nagtuturod tayo ngamin, amin! Mabutang daman nga agsubling dagiti nga kalaban, kapitan. Padasan dati ang sublay. Uy, adamat manante umay nga balasang. Ha? Unang presang. Ay, itulod ko manin ni Jang Ilay. Ag-date kami manan. Uy, asus. Kapitan, ang kasaran at talaga ni Ship Kuarog. Anya nga iti makunam, kapitan. Ay, saan pa nga itatongan? Padakilag pa lang dagiti tarakan ko. Baboy, tandi. Babasit na pa'y. Buryas na pa'y lang. Pare, anyat arami din dito igit ti kalsada. Ay, agpampanunutak man pare. Agpampanunot. Nagado pagpanunutan. Dito'y pa'y igit ti kalsada. Pampanunutan nga rin. No agsubling to manay, dagiti kalaban. Pa'y madanagan ka? Ayun na. Si kaki di mo. Naglakakalaki ngagdanda na ganaya. Ay, di na mang kidag-kidagan na kasta pare. Tauray alam may doron. Kita mga numadali sanak. Agyab manaklangan kan kaaparay. Induron nakiday. Isuan na pilitan nakalimaban ka dagiti kalaban. Ay, kahit babay lang matitiday tabanag ang makatulong ako dito barangay, pare. Paray doron lang kung kunam ang nay. Makatulong magayam, uray kaskasanaw. Angkay, tulungan na. Ha! Apay ka anakan? Anyati ka butang mau. Initungan man. Dito na. Masapol nga, umay ka agreklamo ka ni kapitan. Anya yati mapaspasama. Kunak ka ni si Parog nga iduron na. Tapno makakita akmanan iti kwarta. Nungay may daraw mudum ka man ay. Uray basta makakita ak iti kwarta. Ayat na kay man. Duron na. Dito labanag ti pagapaan niya. Nagsimplian abanag. Saan kayo man nga dinuron? Ay, dito ti kunakin katungan. Jakete agido round. Tamang ano adda ti madangran. Ay, Kapitan! Bantayan nyo analaing day ta barangay yo. Ang titinulong kayo para itipagsayaan nyo. Hala, sige! Dinan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Poclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ni FPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Ayaman kami
itingkay panaganga. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanak, nasiputam ka di alima ba si tersinam ni tuyang ka? Nay, saan ko nakita? Apay ay abirbiro kam. Uy na, ta saan pa yan nakalaba? Saan pa yan nakalinis ita balay may? At pimanaw na dagos. Ay unay daytan. Nakasapsapa pumanpanaw. Inal daw lang ngay sutar aramidin na. Ay, ammo ko no napanan na. Sigurado an napanapin na siya dagiti ladum ako kumari na dita abagatan. Ay nakman berokin maray. Tanay, mabisina ka. Awan ba't ni Marito yang dito tersenam, Maray? Saan nga umay dito, Maray? Nay, apay ngay? Nauman? Adan sa sabali apapapanan na. Ay, saan natan akayat akay nistorya? Ay, kat nauma siguro Sa bagay mo't kit di Awan mo't ngaminan maistoryak. Kan may sa, adda baro nga ordinansa ti barangay. Nay, anya nga ordinansa dayta, Maray? Tiliwundan dagiti chismosa. Ay sos, delikado nga rod no kasta. Wan, iso aliklik akong dag chismes. Dakasan no siyak ti umuna tiliwunda. Imbag man, tanapanunot yung agaramin iti kasta aklasit ordinansa, Maray. Ay, nasaya at unay dayta nga ordinansa ti barangay. Wan taag kaiwara, kan umad-ado dagiti chismosa diti barangay. Kat no kasta nga umad-ado mat dagiti aga-apa, gapo iti chismes. Chip! Chip! Ay! Aw, kamay, ada uram. Ada pong pungutan da bakat iti abagatan. Kahit, anya ko may ta. Mapantaan nawan, ada kiti mang pungpungaw. Bayang mapungutan da. Chismusa ka nung amin. Aw, di agpasada takit dahin. Disturbo na ita. Ala, kasi mat di bakit apong pungutan da. Kahit, sika ko man natin nanganawa. Apay nga imay mo pala imbaga kanya. Sika nga rut kanuti kayat na nga aganawa. Apay asak pay lang. Napigpig sa kakano nga miti siyak. Mabutang kakit di nga aganawa. Ingka na, Chip. Ninanatuyang di pungpungutan da. Anya? Ninanatuyang? Ay, inakarot na nawain dagiti mang pungpungaw. Kat nuninang ko iti bunyag ninanatuyang. Naglaing ka nga chismes! Aray, sige! Sakti pungpungutan niya! Aray, nga ka dita! Karamutan ti rupa ka! Anay ka! Anay! Sige, kwaro! Takating nga! Tapno si katipungutan day takalaban ka! Anay ka! Nagsakitan ti rupa! Nakaramutan na yun! Kan napungot-pungotan ti bukaw! Sumardang kayaw! Nakiapa ka man ang tuyag. Di ka lamabain. Madan! Kaslay bagbagam akanayo na kamakyapapa? Kano itakla nga nakyapa? Apay, di mo ayam malagay. Dahil di pa nang ipabarangay daking ka. Gapo iti dahi takin na chismusan. Awan malagib ka? Ita, nakipinungot ka pa yan. Anya lang ang timakuna ni kumpare nga yung tingay. Iti dahi tangararamiday. Anya ngay timakunam, Kapitan. Para kanyak amaysa, rombang lang at iliwan tayo ni Kumari Tuyang tanalaing ag chismes. Ay, saan pa'y matakagawan? Pasensyaan tayo pa'y magbasit ita. Marmarwaman, Kapitan. Agasam man ta dumayo pa yan dita abagatan tapno lang makichismes. Bayam ta kasaritak to. Tiliwan tayo kidag. Ipagpagaputay lang ka din ka ni Kwarog. Tangamen, ninang na ni Marituyang iti bunyag. Oh. No saan tayo nga ikan iti pagnakmad na. Aramidin nan tumanayin. Ay, intun aramidin na madahin. Ay, kalpasan ang makasarita. Ijay tayo at tiliwan. Oh.
Ipaibalod tayo kid day, tapno sumardangan nga chismes. Mababainak yung ka, pare. Panggulong samit din dito, barangay tayo, nituyan ka. Nah, apa asika nga, tinaka-amiris iti dayta, pare. Apa isan ang mapanunot nito yung mo dayta abanan? Awan nga rod manaknakim na, pare. Ay na, kalkalpas lang anay pabarangay ni Marituyang. Nakipinungot man hindi ta bagatan. Imbaga, ada ni kwaraw ka naganawa ka na kwada. Uwin nga rod, pare. Kahit hindi pa'y kanukwaraw, tinapungot-pungot. Ay, pasit amin ti trabaho ni kwaraw dayta, pare. Ti aganawa iti aga-apa. Kasarita man langin nituyang ko, pare. Barang nagbalbaliw pa. Ay na, saan ka na agwapo, Chip? Nakaramutan day tarupam. Di nakman kantawan dyan. Ibagbagak lang, mata saan ka nagwapo? Inton maminsan, saan na kun ngay ayaban no kasta nga dagpipinungaw. Si kanton ti makamu nga ganawa. Isungarod asana ka na ganawa. Tamok ang mairaman ang itigulo. Anay ikaw. Napgas dagiti karamot dito rupat. Ay, nasakit? Kaya't mau, takaramutak tarupam. Damagampay lang. Damdamagak lang mo't Dakas ayat agdamag. Ay na, di nak mabalin nga umay istoryaan di titersinak mari, taadaw ti araramidag. Umay ko laang mo't ibagakan ka dyan ng ko at chismes. Kaya't mau at iliwandak. Padyamot at iliwandak. Ang chismis na kidi, aginggat kay kaya't pamaray. Ay, jak kaya, tadakkel apa ka ibabay nak numatiliwdak nga agchis-chismes. Di mo kaya't ti makichismis kanya. San lang? Mapanak man lang di tabalay da maribanang. Ha? Hoy, Marituyang! Adumot lang ti aramidan ni Maribanang! Di mo disturbuan! Ang sibsibog ka matgayam iti masitas mau maribanang. Awan, Marituyang. Tane, nagpulot ti panawon. Malaylay da, no jak sibugan ida. Ay maray, amum kaday, di pagchichismisan na di tadaya. Anya maninday ta? Isarding mo ti panagsibog mo. Tamapantag istorya di taunag ti balayaw. Apay, Mare. Di mo ayam mo at tiliwanda itan dagiti matiliwanda ang makichis-chismes. Mamati ka mo. Pudno ti ibagbagak. Ay namaray pangbut-buteng dalaan dayta. Awan pa mutkit di tinatiliwda. Dayta kay, awan pa'y natiliw da. Kasana po na. Ha? Kung kunadalaan dayta, uray ni Kapitan, patyaman. Nga, Hanggang, kaslasan damot ang kabutang ti ordinansa ti barangay, ang matiliw dagiti chismusa. Sino dagiti saan amabutan? Nininang ko atuyang mapanmutla ta makichismes. Awan pa'y ngamin natiliw kay. Nagadwa chismusa dito barangay. Agtiliw ka na. Ay, kasanungay kat ninang mo ni Marituyang. Oh, Di uray man, nakabasol nga rab. ay bayam ta kasaritak to pa'y ninang mo. Amangan nga minwaddan tumanan ka pinungot na. Ay bandak tumanan nga ganawa. Siyak tumanan ti nakakaasay. Di kagtaltal na dito yung balay to yan. Rumor ka maday. Mapan ko la bisitaon dagiti kukumaray. Imbag ko no dito yung kalang asidag. Talalaka ka lang ang mapanayaban no oras ni pandangan. Kaya panaglutaw. Kasano kumaan dito yak lang asidag. Kat saan mo't akayat da kumarik akwanang kan kumarik abanang ti makichismis kanya. Uy na, tamo dagaya mo na bawalan ta chichismis dito yung barangay tayo. Adula, may na bawal-bawal. Makitam day ta pa nagrasrason na. Ay kando kasta ka lang. Uray tiluwan da ka nga ruday. Malaba pa na kaon. Si Kantom ti baka mo nga gluta. Wal! Marikwanang, papanan ni Marituyang, awit-awit na matja agratratik abag na. Ay,
Ada nga tapapanan na. Kat sigurado abirukan to manin ni kabadong inton madamdama. Nakalutong nga tan iti kanunda. Panagkunakat saan pay. Ay, agungat tumanan ni badong na inton sumangpot anagga po ija bangkag. Agsin nung batdan tumanan. Ay, day tati ipikto tinakaro apan nakichischismis. Panagkunam nga tamaray, mapan makichismis ni Marituyang iti sa balya lugar. Lakit di Nay, nagluganan iti tricycle. Parta ka pataray iti tricycle mo asika, John. Kastuin ti kapangtakan na taray ito'y tricycle ka, una na tuyang. Kita man, nalumbaan na tapayan day talakay amagmag na. Mawan sa mo ti samsambutam. Anya nga awan, aga-awid to dagiti ko kumarik akachismis ko ijay iray. Ha? Mapan ka lang makichismis jay ilay. Kunak man na mapan ka makichinda. Mapanak laing makichismis. Iso aparda samdag maneho, taray, malatawakaw. Ay na amu ko no asino ti berbero kam pari badong. Ay, amo mon maray. Siyempre, ni Marituyan. Jak manin na sangputan dito balay may. Kinay, malumay. Nakita mi kan ni Marikuanang anaglugan iti tricycle. Naamon na nga mingkay at iliwan dagiti chismusan dito barangay tayo. Isuan na pan iti sa bali a lugar, tapno makachismes. Ay, huwag nga rod maray. Tila pa kadandanunan na. Ay, una yan ni Marituyang. Di pagbut-but nga. Ang mga nodan tumanin makaapa na dito sa balya lugar. Saan la dito barangay tayo nga illegal ti pan nakichismes, pari badong. Dito'y intero nga ili iti pakpakupak, illegalan day ta. Ay, sos. Delikado nga rodan ito yung kunukas ta. Sa dino tinangitulod ang kininana matuyan. Jay matili, tataba daw. Sa dino ijay. Ijay ayan dagiti agtutugaw a babae, ijay igiti kalsada. Akikinuto da ijay. Yeah. Nagpara ijay, diin sardeng kaon. Nukas ta, da ijay ang makikingkinuta. Huwag tataba daw. Sigurado da ita. Di nagpay malagip nga may ilutwan. Iti kanay. Kanya mo da ita klaseng asawa na ya. Enteng, apay ngay ngaging gaita kat awan mo tinatiliw yu at chismo sa dito barangay tayo. Di ka kadimat agganat. Banang! Ibagbaga nga min dagiti bumarangay, asaan yung ipakpakat, dayjay nga ordinansa. Makauray da nga min Ay, saan ang maala? Iti napuraan da ita. Ay, Na, ano kay jay? Ay, jay, wiw. Kuna na? Wan, agsilaw-silaw pay. Ay, kato iso na ta, diag titilaw, iti chismosa. Ha? Isudaytan? Win, iso mamati ka, nga dagtiliw iti chismosa. Ay, madanagan na kaninana matuyang ko araw. Apay madanagan ka, tataba daw. Apay, di mo nakita, di limabas nga agtiltiliw ka dagiti chismosa. Nakita ka. Nasiputak nga rin dagiti chismosa, nagsilamang da. Ay, ayan na kay ngatan ni tuyang ka. Matiliw dan sa amit ay. Ay, kasimot ni Ninang ka no matiliw da. Mapangkun to balunan, hindi pagbaludan. Adda natiliw da chismosa, kagawad. Ay, adan. Ay, sos. Taga-ano nga dayta natiliw da? Taga dito'y barangay tayo Ay, na yan. Kababaeng. Amam no asino dyan natiliw. Ibaga mo, tapno maamak no asino. Ninana tuyang. Ni Marituyang. Ijay ili tinang tiliwan dakin ko ana. Kan dagiti kakadwa na ngagchichismis ijay. Ay, dayta katikunak. Saan to mat ngamin amamati kanya? Paray, kasano ako nawan ni tuyang ka. Saan ko akabalan ti agbyag nuawan paray. Ay, amon ata ijay na pa lang. Isuntun mo't la dakil a problema ni Marituyang. Amo paray, anapigsa ka kini Apo Mayor kini Apo Pulays.
Mapantay na kasarita. Tapno paruwarin din ni tuyang ko, paray. Ay, intun makarwar manin. Agchismis to manin. Ay, di nakarkaro amadi. Apay, di kalamasyan kanya ko, paray. Awan di kadwa di tabalay, may. Di nakantumot lang ilot-lutuan iti kanam. Hadarag pa'y susad sa doon na, paray. Agam na ahos ni tuyang ka. Nagagad pa'y numaminsan. Yawan mat basbasol kau. Apayatin niliw da. Ang yangawan, dakilabasol mo dahi tapan nakichismis mo. Sana ka nakichismis. Napanak lang nagpakuto ka na giti kong kumari kigayilay. Rason ka pa'y lang. Ay, kapitan! Wardak mata na. Ikarin pa'y ngagbalbaliw ka, marituyang. Katuan mga bain. Nagbalbaliw akaw na. Anyat makunang paribadaw. Kasi mo nituyang ko, paray. Kasi akmay, nawan nituyang ko ang mga sikaso kanya. Mala, padasag ang makisarita. No, kaya't da ang mairwa ni Marituya. Kabadong, nakita kalimabas ni Maritoyang diti sangwanan ti tersinak itay bigat. Nagturong mat dita abanda. Ay, kinasaya at mit no di taabanda tinagturungan na maray. Saan kan nga gungat? Ay, saanin maray. Taimbaon ko ngamin ang mapan iji bangkat. Ay, idi bang kagyaw tinagturungan na? Wain, pinauna, tamapan nagmula. Sumarunuak tumitay. No kasta, pudnaw ang nagbalbaliwan ni Maritoyang. Ay, saan ngagbalbaliw ay kay tiliwin dan tumanin ah. Saan dan to naparwaray, maray. Bay anay ni kapitan na may balaw. Ay na to yang. Tulungan kat ni badong mo amanggad. Tapno sumaya at tibyak nyo. Hala sige! Dinon! Tinagdibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insura para ikiradyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Putley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Pinawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenday to'y ng estasyon. Ayaman ka rin, iting kay panagdungay.